So what's up guys, good morning sa inyo tanan mga ka-Bermot diano. At diana pud katakaron si Mr. Bermot. Ang aton content karon nagabahimoon magluto taron og utan Bisaya. Mani utan ni Bisaya sa bukid. O pasensya na ka sa pila ka adlaw na wa ko kahimo og content tungod kay nagka-problema ko sa akong cellphone. Na slide ko sa sapa na kuha ng akong cellphone dito sa tubig. So guys, tara tanawon naton kung say atong hikayon na utan. So guys, amo din ni aton di makalutoon. Nagipanitan na sa akong batos. Amo ni aton lutoon na utan Bisaya. Aton ni tunuan karon. Og nata karon gay, kamonggay, og sari-sari og gabi. O guys, dili pun mahimo na wala tay subak sa atong utan no. Diay. Wala to pritohon karon. Unaw na to pagprito ang isda para ato isubag sa atong utan. So let's go guys. Okay mga ka-Bermot to, gisunod na niya ang kaha para sa pagprito sa isda. So guys, init man kaso ang mantika. Mag-helmet ta para dili ta malagsikan sa naw o mantika. Mao na siya no. O lunod na siya sa isda na iyang prituho no. O nag-helmet pa ang tunto. Tanawa guys. Tag-usa mo nakakita og nag-helmet nagprito no. Ingigag action daw si Kuan Power Ranger. Hinoon di man siya kuan sa mantika kay nag-helmet man mga ka-Bermot. Napay isang kuan sa data para di malagsikan. Guys, ato sa paboto na maluto atong pinirito ha. Mao nag-helmet ko, alam mo kahibong na nag-helmet ko kay depensa ni sa unaw na matalsikan sa mantika nato nag-prito na isda. Tanawan ninyo guys gihaon na ang pinirito ni Mr. Bermot na atong isago sa atong utan. So guys, luto na atong piniritong isda no, na ato isubak sa atong utan. Kaya magbunot ta karon og lubi. Guys, tanawan guys, nagbunot na siya sa glubi para sa atong utan. Guys, mo din ni ako itulog sa atong utan Bisaya. So guys, ato nagisunad ang atong gabi para malata. O ato isunod tong iba na igsasagol sa atong utan Bisaya. Na guys, ato gilata. Ato pabuton na malata. Kaya buat lang kadiyo mga ka-Bermot ako na. So guys, mao na siya paling ngiga na magkagod paspasa serious kayog na king koy kayog na Bermot kayog na ba mga ka-Bermot diha paspasa guys, kaning isda na pinarito ato ni ilunod okay para ang ilang sabaw maglasa sa pinarito. So guys, di nato kalimtan ng aton mga lamas nato isago sa atong utang. Murag tinuod at chip ko ug ato na ilunod ang gay o kamonggay sa atong utang. Gamay na guys. Pabuto na mabukan.
bukal sa tong utan ato na ilunod So ang guys, atong mo din yung tuno tuno dahil kata ato itulog sa tagal sa utan atong Bisaya. utan Ato na ilunod. para lami kayo ang atong utan Bisaya, di ba guys? Utan ako. Ug ato na ilunod ang magic sarap para lamian jud kaso ang utan Bisaya. So guys, luto na atong utan. So guys, naluto naman itong Bisaya na utan, no? Mukaw na si Mr. Bermot. O, hinaton ta na magustuhan na ito dining utan na itong giluto karon adlaw ha. O, shoutout din ko sa mga tambay pogi da karon sa Mercedes, no? Na nagtapok sa shop ni Mr. Aay. Tara guys, kao na ta. Guys, sugod na si Mr. Bermot og kaon, oh. Oh, bali eh. Oh, ay kaon so sa kaadlaw ba? Oh. Tanawa guys, oh. Nawang reaction sa isang naw. Bisag init la, bisag nagka yabo-yabo na. Natawa lang niya, bisag init, oh. Oh, pagkalamian mo sa utan eh. Oh. Wow! Lamihan mo sa kalabasa. Patinaw sa mata, kina guys. Lamihan ko. Kaon na Mr. Oh! Oh! Way, usap-usap ko. Ito ang diretso. Grabe. Wow! Mr. Bermot. Oh! Bisag may pukbukok. Lakit-kit lagi ako. So guys, oh. Ano na si Mr. Bermot? Ang dakong kaon. Mr. Bermot. So guys, sa susunod na episode, nautanan nyo suportahan. O dagan kayo salamat sa inyo pag tanaw sa akong pagluto sa utan Bisaya, Mr. Bermot. Salamat!